Alright, good morning sa mga kawaw karon nga mibangon na. Na 7.5 Wow FM Kalami. Alright, good morning sa mga kawaw karon nga mibangon na. Nang hilamos na kay nanggahi ang muta. Alright, good morning sa mga kawaw day karon no. Okay, first time or lain na sad nga time. Okay, sa mga kawaw na to nga nag-Facebook karon. Okay, search niyo ang Wow FM 97.5. Guys, si Pari Kukoy nag-live! Okay, thank you so much kay Sir Michael ha. Misulod ko si Sir Michael din kay lagi kong gion na yung cellphone kay aron ma-live tani mga kawaw. Okay. Sa mga naminaw karon na through Facebook page, through Facebook mga kabaw, i-search lang niyo Wow FM 97.5. Okay, nyo makita dito ang dagway sa inyong pare. Okay, good morning DJ. Mumukaw ko nilang Junior Sasik, Aldwin, Jude, niya si Chanril, Daniel, Mama Spin, si Pin, Papa Edwin, niya Kismi, LG, o si Kisi. Ikan ka na ni Grace, dito sa may langog. Okay, thank you. Okay, good morning DJ Kukoy, great ko sa akong pamilya diya sa may Kaipilan, Poblasyon 1. Nga silang Mama Ibing, o si Tia Auring, Ate Hansil, Tiyo Tiko. Salamat DJ niya. Ay, pare ko po great na sad ko diri sa may Sitio Laray, Poblasyon 2. Nga silang Jasil, nga nagmata na sa iyo.